Gawa sa pagpahunong sa culling sa mga baboy sa dakbayan sa Karkar, may manduusab si Governor Gwen Garcia nga ihunong ang indiscriminate testing sa mga baboy. Samtang gitugutan ni ini ang pagpagawa sa mga lechon gikan sa Karkar ug mga dapit nga apil sa buffer ug protected areas. Ani ang report ni Alan Domingo. Stop this indiscriminate testing. We should study it. Gani unta, magkuha tag 5 samples, not just blood. Kini ang gipadayag ni Cebu Governor Gwen Garcia mahitungod sa isyu sa African Swine Fever kon ASF o sa kinaugalingon nga palisiya nga gisagop karon sa probinsya sa pagresolbar sa problema. Gimando sa gobernador ang pagpahunong sa random testing sa mga baboy, ilabi na kadtong wa mo pakita og symptom sa balatian. Natahab si Governor Garcia nga dili ASF og posibleng hag kolera ang nitakboy sa mga baboy kay dili man halapad o 100% ang mortality rate. Samtang ipahibaw sa gobernador nga mamahimo nang makagawa sa dakbayan sa Karkar ug kadtong mga dapit nga anaa sa buffer o colored zones ang litson baboy. Sanglit na luto naman kini. Ang mga live hogs lang ang istriktong ginidaan sa paggawa sa mga apektadong lugar. The DOH has already stated that infected pigs infected with ASF or hog cholera, these are not harmful to humans. The only reason I could possibly glean is not a health risk, but the possibility that these pigs will get infected with ASF. And when they get infected, they could die from ASF. So we better kill them so they will not die. Mibahad usab ang gobernador sa mga backyard hog raiser nga silutan kung masakpan nga mopakaon og lamaw sa mga baboy. Kauban si Godfrey Relian, ako si Alan Domingo. GMA Regional TV Live.